May hapon sa tanan, ako si Pastor Richard Pakuri Palermo, napuyo sa Larina Street, Gihongan City. Salamat sa ining haponon. Adun ako'y pag-istorya mahito sa kinabuhi ni sa among host pastor o supervisor na ako kaya sa una sa Bible School, si Reverend Alejandro Casipong. Mo ako ang principal dito sa Dumaguete. Kauban nila ni Reverend Pacleb o si Ma'am Jod Pacleb. O ni-graduate ko sa 4 years course Bible College sa Christian Fellowship School of Ministry. O Pastor Casipong, siya ang nagmatuto namo sa pagtuo, pag-alagad kanunay nga magapadayon dias Ginoo. Salamat sa Ginoo og ini nga kahaponon, ako pangdasig sa uban nga katawhan nga padayon kita dili magpadayon ko dili magpadayon sa pagpangalagad dias Ginoo nga matinudanon. Uli ko ni Pastor Martin sa Danau, Hilaitan o tuod man bisan tungason kayo o angay tabalibaran pero ang bulutos Ginoo dili ang kabalibaran. Ang tao kabalibaran apan ang bulutos Ginoo dili kabalibaran. Og mo akong pagdasig sa mga katawhan, mga kaigsunan nga kini mga bagong tubo karon og mga kauban namo sa pagpangalagad kaniadto nga dugay na panahon, padayon kita sa pagpangalagad sa Ginoo hanto sa iyang pagbalik makaigsunan. Og kudulin sa tanan nga mga kasipong pamilya og ikasubo namo nga niunag panaw og ikos Ginoo na ang among supervisor. O puli karon si Shamgar Casipong. Og salamat kayo sa daghang mga katawhan og salamat usab ninyong tanan. Ang Ginoo magapanalangin kanatong tanan. Amen. Ako si Betty Pakuri Palermo. Nagkakauban ni Pastor Casipong, kauban sa kumpares. Payon sa bukid, bisan asa kami magsangyaw sa pulong sa Ginoo. Muna ikasubo namo nga ikuha siya kay kauban mi gyud mi sa Ginoo. Layo kayo ang lakwan, bisan asa kami magalakaw. Labi na gyud akong pares. Magkuyog sila si Pastor Casipong. Wala nga, wala pa magpastor akong pares, kauban yun sila. O sa diha ng nabulag na akong pares, nagpastor na siya sa Liko, sa Busay, o sa Danau. O salamat kaayo sa Ginoo. Hantod, di na siya kalakaw sa bukid. Katapusan niyang wali dito sa Liko. Salamat sa Ginoo nga nagpadayon gid siya, magkaligid-ligid siya sa maong bulaton kay bukid makaayo. Maligid siya o hantod nga pauli sa dinhi. O hantod gyud nga gibawi ana gid siya sa iyang kinabuhi. Kauban gyud ni Pastor Casipong. Ang ampo pagani ito siya ni Pastor Casipong. Ingon siya nga magdungan at pastor o pauli sa atuban sa Ginoo. Pero una man akong pare sa hinuon nga gikuha kaysa ni Pastor Casipong. Ang nag-ampo mao man hinuon mo una siyang gikuha kaysa giampuan mo maura to. Ako ang testimonyo sa among pagpamuhat kauban ni Pastor Casipong, kauban sa kumpares diha sa Ginoo. Talaga ang Dios. Maayong adlaw ninyo nga tanan, akong ipaila ang akong ngalan nga mao si Pastor Nemesio Bustilio nga nagpastor sa Barangay Hinakman. Salamat sa Ginoo kay ang Ginoo nagahatag pagkahigayunan alang nako aron sa pagsaksi sa mga paghago alang sa Ginoo alang ining usa ka Pastor Alejandro Casipong. Ako nakasaksi alang sa iyang mga paghago tungod kay aduna sa lakton aron sa pagdala sa pulong sa Dios. Ako usab ang iyang kuyog sa iyang mga buluhaton. Ang mga dapit diin ang among gilaktan nga malisod kaayo. Dito mi sa Barangay Biligas. Dito mi sa Barangay Imelda. Pagkadayon sa Imelda, diri mi sa Sitio Mandii o sa Tampa nga sakop sa Magsaysay. Sa pagkatapos nga na diremi sa sakop sa Plaga, sakop sa Barilo, sa Pitik-Pitik. Pagkatapos dito mi sa Bunbon, sakop sa Hinakpan. Bisan lisod kayang dalan, danlog among sa gubangon. Bisan pa sa kakusog nga ulan, og init apan among gilakaw tungod og alang sa Ginoo doyog nining Pastor Alejandro Casipong. Dito mi sa Occidental, nagbaktas mi sa malisod nga dalan gikan sa Isabela pagngadto sa Santol, ngadto mi sa Umot. Pagkahuman sa Umot, dito na sa mi sa mga hoy-kahoy.
dito sa Nambirasan, Kapayran ug Agbalangaw. Dito mi sa Isabela ngadto sa Rumirang, dayon sa Binalbagan, sa Agisan, daghang mga dapit nga among giadtuan alang sa buluhaton sa Ginoo. Mao na mga igsunan nga ako nakasaksi gyud alang siyang pagkamatinud-anon sa pagbuhat alang sa Ginoo. Naghago bisan pagani siyang kaugalingon, lisod kay biyaan iyang panimalay tungod kay ang iyang mga kabataan gagmay pagkaayo apan tungod sa Ginoo. Iyang gibiyaan ang iyang kaugalingon kay sila nga nagtiayon kauban sa panimalay, naghiusa man, nagsinabtanay alang sa pag-alagad sa Ginoo. Mao na nga sa atong kaugalingon nagkinahanglan gyud nga doyo ni Pastor Kasipong bisan ang iyang lawas karon patay na, apan ang iyang lawas nga espirituhanon buhi diha sa tubangan sa Ginoo. Sa mga igsunan o sa kahagit dili sa pagpakig-away apan hagit alang sa pag-alagad sa Ginoo nga kitang matag-usa kinahanglan nga moalagad ta sa Ginoo kay kitang tanan di ta taga dinhi ta taga langit ta. Hallelujah. Maayong hapon kaninyong tanan mga igsoon. Ako si Nadiha Umpok Caldosa. Nining tagnaa karon makigsulti ako bisan pa og si Pastor Kasipong wala na. Sayod ako nga naa siya sa kamot sa Dios. Suod kayo kami. Kani adto sa siya pa ang pastor diri. Makasimba kag dili yagi kang bisitahan. So, ang katong mga panahon nga gigahin niya alang kanamo sa pagdasig sa mga pulong sa Ginoo. Naitisok gyud sa among kasing-kasing. Ug bisan pa kaniadto tulo kami si Reverend Paklib, Pastor Kasipong, ako dungan gyud mig bautismo ani niya. Si Reverend Paklib ang nagbautismo. Ug sa diha nga nangadtog Cebu kay naay krusada nga moabot si Sirolo. Kuyog usab kami dito. Bisan asa nga mga krusada, tuwa kami. Nagakayo sa uban usab sa among mga kaigsuonan. Ako nagpasalamat nga bisan siya wala na karon apan ako nasayod nga naa siya sa kamot sa Ginoo. Paggamay pa ng simbahan, dasig ng gyapon may bisan kung pipila lamang kami kabuok kaning naata sa Ginoo, malipayon ra gyud kaayo ka. Ug si Sister Clarita hinaot nga bisan og maguol magyud ta kung mawalang atong kapikas pero nakadawat na kanining tanan. Kusa dalaygo ning tagnaas kapunon nga igsuon akong itestimony ninyo nga kung unsa kamaayo si Pastor Kasipong sa among mga kinabuhi. Thank you, Lord. Salamat, Pastor, nga gigahin imong kinabuhi diri mga pipila ka tuig. Kung dili kami malimot ining tanan sa imong kaayo. Dahil sa matag simana among makita nga ikaw nagadumdum yun ka namo, nagadasig ka namo. Bisan pag akong bana nga nakaingon siya nga maayong yun ay ng inyong pastor no kay mamisita yun sa gihapon. Bisan po atuan na sila ang ginabuhi sa Pastor Kasipong nagapahinumdum gihapon siya. Kung unsa ka nindot ang Ginoo. Daghang salamat. Ako si Milagros Cambari, nagpuyo sa Naasog. Akong ikasulti kabahay ni Pastor Alejandro sa akong kinabuhi nga siya mo'y amo ang kahayag sa amo ang pag-alaga diya sa Ginoo. Bisan pa sa bukid pa mi sa Mandii kaniadto daan nami nga nagasimba dito sa Kambalo. Sa dihang diyan nami diri sa Naasog, nagkahiusar gihapon mi diri sa Larina. Ug akong gipasalamatan ang kaayo ni Pastor. Diha magsugod ang akong pagtuo kay siya kanunay nagagiya kanamo
bisan pa sa tibuok na kong pamilya akong gipasalamatan si pastor siyang kaayo nga bisan pa sa daghang mga problema sa ako ang pamilya si pastor na kanunay nagahatag siya namo og giya o saon namo siya mo'y among dalangpanan sa amo ang mga problema sa akong pamilya ug ako siyang gipasalamatan sa iyang kaayo nga dili na ko hikalimtan sa ako ang kinabuhi nga bisan pa karon uban sa akong mga anak kaming tanan naa sa diha sa Ginoo. Pastor, salamat kaayo sa imong pagsekripisyo alang kanamo. Salamat. Ako si Benedicta Jimena, nagpuyo ko kaniadto sa Mandie, sakop sa Magsaysay. Ang na-convert yun namo mao si Pastor Kasipong Akani Alejandro. Gikalipay na kog dako kay sa amo ang pamilya, mga 40 anyos na sa among pag-alagad. Wala mawala sa amo ang panghuna-huna si Pastor Alejandro Kasipong. Siya mo'y among gabayan sa among kinabuhi. Kay kaniadto, daghan mi kaayong gihuna-huna nga buhat lang sa kangit-ngit nga wala lang kahimot is Ginoo. Sa diha nang si Pastor Alejandro Kasipong mo'y na-convert namo. Kalipay tibuok na kong pamilya. Salamat kay si Ginoo kay siya mo'y amo ang himong taytayan sa among kinabuhi. At pag-alagad sa Ginoo. Salamat. Maayong adlaw sa tanan. Ako mao si Jovita Capio nga nagpuyo sa una sa dito sa Mandie Magsaysay nya karon nga niya nami diri sa Nasog. Nagpasalamat kog dako sa Ginoo tungod kay si Pastor Alejandro mao gina siya ay amo ang kahayag sa among kinabuhi sa among pagpuyo nga gikan sa bukid pa mi tik-anha nas pastor sa among balay pero wala pa mi nakasimba sa diha nga diri namin sa Naasog. Sige naman ganhin nilang Sister Clarita ni Pastor Kasipong mo na among nakasugod na magsimba diya sa Larina mo nang pasalamatan ako dako ang Ginoo tungod kay ang Dios nagkabot siya namo sa akong pamilya bisan sa akong kinabuhi nga daghan kaay kog pagsulay gilotos ko sa kumbana mga anak sa unang panahon nga bago pa mis Ginoo ako ra gyud ang kanunay nagsimba akong mga anak kilaw pa sila sa Ginoo muagda ko manimbata dili sila mo mutahod pero sa diha nga mulahot makalahutay diha kas pag-alagad ang Dios magkaabot Dios tibok na mong pamilya mo nang pasalamatan ako ang Ginoo bisan pas pastor kabahin sa kinabuhi ni Pastor Alejandro nga sa diha nga na ako'y problema sa akong pamilya si pastor agi sa taliwala siya goy magmaymay sa akong umagad sa akong mga umagad binaagi ni pastor nakabot yun ang akong mga anak kong mga umagad hantod nga binalay kami tanan nahiusa gyud diha sa Ginoo tungod kay ang Dios maayo siya kanunay sa mong kinabuhi o kauban ni pastor. Nagpasalamat kog dako sa kinabuhi ni Pastor Eliando, Sister Clarita tungod kay siya kanunay po sila nagatiman namo nga niya ang Dios kanunay po siyang nagatiman lahutay gyud sa pag-alagad hantod siyang pagbalik. Praise the Lord. So, ako si Carlito Capio nga nagpuyo sa kanhiay sa bukid. Si Pastor Kasipong si Clarita namisita sa amo ug nanangyaw siya sa pulong sa Ginoo. Amo day siyang ipasaka. Pagsaka nila, nisaysay dayon siya sa pulong sa Ginoo ug kami gipadawat. Amo day gidawat ang pulong sa Ginoo. So pinakamaayo gyud. Itong 1986 mo'y among pagsugod yun sa diha nga ninglali mi dinhi sa Nasog nitingala ko og dako kay pag sunod nila bisita dito sa Mambalay dito sa bukid wala naman mi kay dinhi na nurulog mi sa Nasog kay tungod lagi itong kahadlok pero natingala ko og dako ni Pastor Kasipong ni Sister Clarita nga nakadumdum man sa Mambalay dito sa Nasog so ug unsa gyud kaayo sa Ginoo nga nakadumdum man sila ug diha na magsugod among relasyon ni pastor nga kami nakasimba na sa simbahan dyan sa Larina. Ug kanas pastor, so dihay time nga stricto na kay siya. Kay dihay time nga nagsimba mi nan adlaw nga Domingo, daghan mi ananda kong simbahan. Ning pick na si Pastor Kasipong og usa ka bersikulo sa Revelation
chapter 3 verse 20. Mao na ipasigulo dayon kay katong makasigulo dayon patindugon o paistoryahon dili gid dayon makaya og sigulo kay wala man taanay klibutan pa. Ang nakasigulo ato si Sister Clarita kay maestra gud siya. Pero nasigulo na ko na atong pag-uli na ng gabi, des mo kay akong nagsigulo si karon gani akong siguloon. Nagaingon, behold I stand at the door and knock. If any man hear my voice and open the door, I will come to him, I will sup with him and he with me. Munay bersikulo yun nga wa na ko'y kalimting si pastor stricto ba nga siya mudala pero ganahan ko stricto nga magtutudlo kay nangano matulid ang atong kinabuhi sa kalipay o kalisod mutabang ini siya kay diha nga ako naglubog og banig mga usa ka bulan nagmulo ko ni kong hawak og kining kilid apan diha sila si pastor og si Martin dili pa to pastor o si Nikki di para pastor kauban namo na nga magbulon-bulon sa diha nga nibisita sila gitabangan kog ampo nila sa diha nawala ang sakit sa akong hawak og ining kilid sikad sa kiniadto karon wa na gyud musuol kong hawak ug unsa gyud kagabhanan ang Ginoo si pastor Kasipong di na ko ikalimtan ang iyang kaayo kay palangga bi akong pastor ket gani to siya katong naglubog na siya badig tong duwa mi ako gani gigong hilukan ito pong pag-encounter ako po itong hilukan dito sa Tisda kay tungod sa kaayo ni pastor namo kay siya gyud nagtabang namo gyud sa among kinabuhi kay wala pa si pastor unsa duway kami karon sa diha nga mingsunod mi diha na magsugod ang panalangin sa espirituhanon panalangin po sa mga butang pasalamatan niya na kog dako ang atong buhi nga Dios ug uban ni pastor tangat gikuha na siya sa Ginoo tungod sa iyang kaayo si pastor di na ko'y kalimtan ang among kaagi kay kami magbulon-bulhon dinhi sa una ug unsay makaon ako makaon nila kay nagikan ang mga panalangin sa espiritong panalangin o espirituhan mga butang praise the Lord so salamat. Ako ngalan Rosita Trinidad. Ako pong pares Vicente Trinidad. Kaming magtiayon diha pagsugod ni Pastor Kasipong nangalagad mi sa Ginoo pag-ari giniya diri diha nami kakaplag sa Dios nga maayo gid kay modala sa mga tao. Akong anak tanan nagtubo gid sila sa Dios among pastor duha ang pastora usa si Celine, si Nestor, si Victor. Maayo kay ang Ginoo sa among kinabuhi siya gyud nagiya namo sa among mga anak. Bisan pa unsa ang among kalisod sa una dako kayong pasalamat sa Ginoo kay ang Ginoo nagiya gid sa among kinabuhi nga bisan akong kapikas nga gikuha na sa Dios ilang magtiayon maayo kayo sa mga anak na kami si Daybilin si katong pag-umangkon si Romeo katong among kauban dito sa Alom magbaklay mi padulong og Larina parang makasimba gyud mi wag isakyanan sa una walay motor nga kasakyan ari mi mag-agis mabante nang pasalamat ko sa Ginoo nga si Pastor Kasipong ikuha na po siya sa Dios natapos na ang iyahang pag-alagad sa Ginoo o sa mga katawhan o marato na kong iuli o dungog o himaya sa tumbuhi nga Dios. Hallelujah! Ako si Rosita Badilles, nagpuyo karon din sa Sitio Kulasi. Sa diha nakakaplag ko sa Ginoo dito pa ming Pastor Nere. Dayong sa nawala sa Pastor Nere, nabulag mi dito ni nabali mi dito nilang Pastor Kasipong. Di ako mutubo diha sa Ginoo sa pagsalig kung unsay akong pangayoon sa Ginoo. Ako gayong gihatag sa Ginoo, gitubag ko o gi-advisean po kong pastor og unsaon na mo paghimo nga makadot-dot mi diha sa Ginoo. Akong gipasalamatan ang among pastor karon nga ni panaw na sa laing kalibutan nga maogi amo ang tinubdan sa espiritu nga matinud-anon gayong pagtagad namo niya. Hallelujah. Unang ako yung gipasalamatan ang Dios kay si pastor wala jud namo nagkulang, nagatudlo siya sa maayong pagtubo namo diha sa Ginoo ug unsaon namo pag salig diha sa Ginoo nagtudlo siya ug gugma diha sa Ginoo. Praise God. Thank you Jesus. Mayong adlaw sa tanan. Ako si Saldi Alipan, usa ka lumulupyo diri sa Barangay Buenavista. Nagalagad ko diha sa Ginoo sa diha nga naa si Pastor Kasipong ako ang pastor og siya mao'y nagtudlo kanamo may tungod sa pag-alaga diha sa Ginoo. Ug mao nga anang kapadayon ko tungod kay ang iyahang kinabuhi sulondon kaayo. Mao nga sa bisan unsa pa man sa ako ang
kinabuhi nga mudasmag man ang mga pagsulay. Di na ko mo atras kay tungod kay ang iyang gibilin nako nga istorya sa diha nga miadto ko nga nagsugod na nga siya na stroke atong higayuna og niingon pagani gid siya. Wa na koy laing ikabilin ninyo nga istorya sa akong sitwasyon karon. Ang akong gipangayo kaninyo nga mulahutay mo sa pag-alaga diha sa Ginoo. Mao nga di na ko hikalimtan og akong padayunon ang akong pag-alagad aron sa ingon ni ana akong ikakita ang ako ang ministro din sa gingharian sa Dios. Awa mapakyas ang akong pagsunod diha kaniya tungod kay iyang pagtudlo kanako maayo ang iyang tumong kanamo. Maayo ang iyang pag-eksido tungod kay maayo man ang resulta sa among kinabuhi. Mao nga padayon ko nga mag-alagad kauban sa akong mga anak o dinhi lang ko taman. Ako si Miguela Alpas sa gamay pagsimbahan. Maayo kaayo siya. Hilakod mo punta. Naigibili niyang verse nako. Dili na kay kalimtan. Naa sa Revelation 3:10. Gusto na asa mi sa ni Sister Clarita. Mato mi anang malaya. Dili kami ibulag. Dadon. May siyang mo explain tungod sa ka madasigon siyang nag-alaga ni Ginoong Hesus. Munang magpadayon ta, gustang gikuha na siya sa Ginoo. Nakita po, magpadayon ta, dako po ko kay pasalamat kay kaming tanan akong mga anak, akong pamilya, iyang gihigom giluwas jud mi tanan. Wala na koy anak nga wala mag-alagad. Munang nagpasalamat kung anang dako ni Pastor Kasipong kay siya ang sinugdanan sa kahibalo nako sa pulong sa Ginoo. Munang salamat kaninyong tanan nga nakabati mo sa akong istorya kung unsa ka maayo ang Ginoo sa akong kinabuhi. Kung wala pa si Pastor Kasipong, dili di ko makaibalos pulong sa Ginoo. Malang salamat kaayong tanan. Daghang kay salamat. God bless you. I love you ninyo. Mayong adlaw sa tanan. Ako si Pastora Lucilene Badilies. Ako si Edmar Badilies. O nagpasalamat mis Ginoo tungod kay ani nga kahigayunan among masulti ang kinabuhi ni Pastor Alejandro nga nahimo nga suod kaayo sa mo ang kinabuhi ato nga time sa iyang ministry nga gani ako makaingon gyud nga faithful siya nga servant, man of faith, kugihan kaayo nga pagkapastor. Dunay Bible study nga gihimo matag Martes sa gabi diri sa among balay. Bisan sa ka lisod sa iyahang schedule, moadto siya sa Bible school, naapay pamilya nga iyang atimanon, naapay baol. Si Pastor Alejandro mo'y amo ang model sa pagkakugihan. Pinaagi niya, gitudluan gyud mi niya sa insakto nga pagkinabuhi. Sa amo ang usahay nga pagkabulyagon. Siguro kung nahuna-huna kung ang process o ang sistema karon naa pa kaniadto dili tingali atong higayon na masubo. Kung kay akong nakita o akong napamalandong sa pagkakaroon sa among kinabuhi, nakapabugat kayo ni Pastor Alejandro. O dili na ko kalimtan ato nga time nga nagto altar call to siya. Iyang gilihan sa iyang kamot diri nako nya ni ana siya. Lord, i-bless si Sister Celine and Brother Edmar, si Lovely ug si Jihil unya wala niya mahinganli ang usa kay siya kaila sa ngalan niya na siya and the little one. You know Lord that I love this family so much. Nihilak siya. Wa po na ako kapugni nga nakahilak po ko. Salamat sa Dios kay padayon siya nga naghatag siyang gugma namo bisan na panahon nga makatubag jud ko niya. Siguro tungod kay wala ko kasabot, wala ko kakita sa pananaon nga gibutang sa Dios din niya. Salamat kay wala gyud siya ni surrender sa among pamilya og bunga ani ang ako ang mga igsoon himong pastor. Kami nagalaga diha sa Ginoo. Akong pagumangkon himo pong pastor sa Christian Fellowship. Igiyon ang pulong sa Dios. Kung ang matarong mamatay, ang iyahang binuhatan magauban diha kaniya. Mga salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Pastor Alejandro ug sa kasipong family ni Maninay Clarita. God bless sa tanan. To God be the glory. Ako pong gipasalamatan ang kinabuhi ni Pastor kay sa akong pag-alagad sa kaniadto usahay kanang atras abante ang akong pag-alagad tungod kay napamangkoy mga bisyo nga ako ang gihambin sa akong kinabuhi apan nakita ni Pastor nga
usahay talagsar kong musimba apan si pastor nagapadayon nga nagabisita nga ri sa among balay na gani panahon nga usahay murag naa siya kaguol nga mo pauli kay ning bisita siya diri mis tukaran kamiran duha ning bisita siya niya nakita niya nga ang akong kilid sa balay daghan kaayong mga kurong nga sudlanan sa mga manok niingon pagani siya Brad unsaon man nimo ring imuhang tangkal-tangkal are niingon pagani ko nga sudlanan sa akong mga manok nga kanang ilihawon pero dili maoy sudlan ang akong hiniktan nga maoy akong isulod sa unang panahon mo simba ko inig uli nako maadto ko sa bulangan manari ko sa diha nga nahibaw-an niya nga ang akong kinabuhi dili matinud-anon nga moalagad nagapadayon siya og bisita ug hangtod nga ang akong kinabuhi murag dili na maayo atubangan sa Ginoo nausab ko munang akong gipasalamatan ang kinabuhi ni pastor tungod kay nagpakita siya sa iyang mga anak og isip siya ginikanan sa pag-alagad sa Ginoo si pastor mo'y akong ehemplo sa akong kinabuhi nga maayo gid kaayo siya sa tanang panahon munang salamat sa Ginoo ang iyang pagkamaayo dili nako makalimtan hangtod sa iyang pagkamatay munang dalaygon kaayo maayong hapon. Spiritual Father. It is how I describe Him. Sa simbahan, sulod man o sa gawas, madomingo man o dili, kanunay nimo makita ang iyang pagkaamahan. Ilabi na sa espiritual ng bahin. Kita nasayod nga si Jesus ang nag-inusarang dalan ug sa akong kinabuhi, gigamit niya ang ubos niyang alagad nga si Reverend Pastor Alejandro para mahimong portahan, abrihanan sa kamatuoran. Dako kayo nako nga pasalamat sa Ginoo. Dili man siguro nako mahurot og sulti tanan ang kamaayo ni Pastor Alejandro, pero tuguti ko sa mga buta nga dili ko gayon makalimtan. Grabe ang pag-atiman niya kanako. Nabati nako dili lang sa Domingo. Adunay panahon nga pagtayog diri kanako og sa akong pamilya. Adunay panahon nga halos mo give up nako kay di na nako kaya ang problema. Sa panahon nga maluya ka, si Pastor Alejandro, pertipod tong abti kayo mo bisita. Grabe ka respetado og sensitibo, inapasitibo. Ingana siya nga pagkaamahan, maminaw gayud og musulti. Sulti nga dili lang hapyod-hapyod sa pagbati, bisan pa man ang paghapyod sa imong espiritual. Walay kalahian sa akong amahan sa unod. Ang iyang pagka-strikto kay bunga sa iyang pagkamaayo, utob sa iyang ilitok kay may kahimuan o puro kamatuoran. Disiplinado, no wonder nga nung gipalambo ang pamilya sa ilang ministry o sa uban pa. Ang pagkatima ni Pastor Alejandro sa akong kinabuhi, nagbilin og sama sa usa ka himsog nga liso. Liso nga miturok og nibunga. Nibunga kung kinsa ako karon, kung unsa ako karon. Nibunga dili lang nako kung dili sa akong tibuok pamilya. Bisan pa man kanato, kamo tanan nga naminaw, bunga mo ato. Sakit man siguro ang pagbati kay dibiya na siya, pero ato ra jud sa hinumduman nga naay maayong kamatuoran. Congratulations Pastor Alejandro. Uyog na nimo ang atong amahang hari uban sa way katapusang kalipay. You deserve all the crowns. Congratulations po sa family kay wala makawang at tanang kahago sa inyong amahan. Pastor Alejandro, salamat kaayo. Magpabilin ang imong gipugas diri kanamo hangtod sa kahanturan. Dako kayo kanahimo sa akong pamilya. Dako kayo ka nga kontribusyon kung kinunsa mi karon. Salamat nga nahimo kang portahan sa kamatuoran. Di gyud kanamo makalimtan. Nahisuod mi sa Ginoo kay tungod ang Ginoo nagamit kanimo. To Ma'am Clarita and family, be strong in the Lord always. Padayon, the Lord wants you to enjoy nga mawitness ang bunga sa imong pinalanggang bana. Atong dawaton nga si Pastor Alejandro karon kay pirti na ka malipayon. Ug akong isulti, padayonon ang iyang nasugdan. God bless. 1 Thessalonians 5:18. In everything give thanks, for this is the will of God, Christ Jesus concerning you.
in behalf of my family and the Christian Fellowship Church of Dumaguete, greetings to the bereaved family of Pastor Kasipong, Sister Clarita, children, grandchildren, brothers, sisters, Christian Fellowship Church of Giolngan, and all Christian Fellowship churches. 3 years ago, I was out of the country when Pastor Benito Paclid, whom we acknowledge as our founder and leader of the organization, went to the Lord. I was not able to come home because of that reason. What I did, instead, I just sent a message. At present, I am here in Dumaguete. But again, I cannot come because of some restrictions of travel due to our current situations. To all my friends, co-workers, my contemporary pastors, Pastor Kasipong is a man of faith and prayer. We had been together in Bible school. Every 2 o'clock in the morning, he's already leading the devotion. And he is doing it of his entire life. And I know that all students and teachers we had before approve what I am talking about. Because of his faith and prayer, the ministry and the family are being blessed. I am referring to the ministry of Pastor Sam and Pastor Noel. To our sister Clarita, children Shamgar, Jeromel, Jiho, Marisa, Noel, and all of your family members and loved ones. I personally salute you, how you support Pastor Kasipong spiritually, emotionally, and financially in the last few years of his life. Sa dugay-dugay nga panahon sa among panagkauban, wala gyud mi misunderstanding. Usa kay gayon sa Bible school, kay siya may among principal, nag-declare siya fasting, o ang usa sa estudyante namo wala mo attend sa akong klase, kay matod niya gisugo siyang Pastor Kasipong. Kay mag-break nami ang maong estudyante akong nakasaban. Kay dili pwede nga mo absent sa klase kay magluto. Ang gihimo sa maong estudyante ni adtong Pastor Kasipong, kay iyang giingnan, nitahod ako sa imong sugo. Ang tubag ni Pastor Kasipong, unsay imong gusto, imo ming paawayon. Dili o dili ako makalimot sa pagka-maayong leader ni Pastor Kasipong. O dili na ko kalimtan ang malipayon namong pagnagkauban sa dugayng panahon sa Bible School. Our memorable days will forever be in my heart. It hurts to say goodbye to people whom we learn to love. However, death in reality is not the end. As Jesus said, I am the resurrection and the life. He who believes in me will live even though he dies. Lastly, the verse in the Bible that comfort us. And I heard a loud voice from the throne saying, now the dwelling of God is with men, and He will live with them.
They will be His people. And God Himself will be with them and be their God. He will wipe away every tear from their eyes. There will be no more death or mourning or crying or pain, for the order of things has passed away. Daghang kayong salamat. Dili man ta maka-attend, pero ang atong presensya kauban sa tibok iglesia sa Dumaguete, nakikauban ninyo spiritually. So God bless Pastor Sam, Pastor Noel, and all the members of the family. The greatest comfort for us is the Holy Spirit of God. Thank you. God bless us all.